Ka-good vibes, mayong hapon. Niyata karon diri sa Sisalex Tropical Food Park. Bago ni nga gibuksan mga higala, na gini sa musod mo gamay na sa right side sa Toll Plaza. Kaning gikan mga higala sa Cordova side. Mao ni gidevelop ang kilid o niya mao ni ang gigama nilang food park. So, na parking area o niya musod diri, of course manghigala ang ganahan nga mga on. So tara atong i-check og unsay naa dito sa sud. Sayo pa sa hapon mong wapa kayo'y mga customers manghigala, pero dahil pipila ka mga customers og mao ni ang na diri sa food park. Okay. So mo ni diri mga higala no ang makita nato diri sa food park. Dako-dako pila ni sila ka stalls diri no. Boss, ma'am, maayong hapon. Tagadiin mo. Nitoyo ra gid mo ari diri para mo experience diri sa food park or kining naato lang ng labay mo. First time ninyo diri. Unsa inyo ikasulti? Mingaw palagi no, so thank you kay ninyo ha. So mo ni mga higala no ang area diri sa food park sa Sisalex ha. Okay, boss, mayong hapon from DYLA. Unsay ato ang offering sa kining mga customer? Natay concert, natay barbecue, like belly, tuna belly, tuna panga, natay chicken, yung other parts chicken sir. Okay. Natay ka ng mga sabaw. Sabaw, unsa nga sabaw? Natay putsero, Putsero, natay kalderetang kanding. kalderitang kanding. Walay kanang sikat sa Cordova si tawag ana. Atong bakasi sir. Bakasi. Every weekend sir. Every weekend, every Saturday. Saturday, Sunday. So naa. Pwede na kong bangutana sa prices. Padalitan gining putsero pila. 200 sir. 200 good for 2 person. ha? 2 person. Okay, unya ang kining pusit. Sugba na no? Yes sir. Tagpila man na siya. Basta. So, pusit mga higala, presko pa kayo. Unya kini inyo hang barbecue, pwede ra ko mangutana nag price. Yes sir, yes sir. Og pila kini kay batiko no? No sir, kaning pork ni sir, baboy sir. Baboy. Baboy din pila man ni siya ang usa? 20 sir, 20. Affordable na day oy no. Ora-ora na diha sa plaza. 20 kini pila man ni siyang paa? 85 sir, 85. Yes sir. Oo. Dito sa plaza actually manghigala pag sinulog 90. Dagan ito ihan. So affordable na diri manghigala oy no. Bisag tuyo on diri. Pila to 80 85 sir. 85 kini ang pork belly man ni no. Yes sir. Pork Pila? 250. 250. Okay, kini panga. Yes sir. Pila maning panga? Ano sir? Pork belly sir. Pork. Tuna belly. Tuna belly di ay. Pila man na siya? 250 sir. 250. Kini maoy panga. Yes sir. Pila man ni? 200. 200. Okay, eka na. 20. So mo rin manghigalan. Open mo boss every day? Every day sir. Sa oras sa magsugod. Around mga 11 until So nana na mo odto. Paniod to unya init kay dire. sometimes 8, sometimes 1 sir. Niya kutob alas 10 sa gabi. Yes. Pero og May mga customers sir, we will cater also. until midnight. Yes sir. Pwede na sa mag-inom-inom dire. Na puser kay mga beer sir. Amo say pila can ra. Pila man atong can sa beer? 70. 70. Kanang botelya wala gi-allow. Okay. Kano sa mo nagsugod dire boss? Last Friday sir. So 1 week na. So far, kumusta ang kining influx sa customer? Okay lang sir. Laban niya. Laban gyapon. Kabawi ra. Okay na sir. Makabang sir, makabang. Gagabang na sa mo dire sa Sisalex. Pwede ko mangutana og kuan dili na. Sige lang. So nagabang pila mo kaso daghan mo dire no? Bay-obay. By the way, inyong rice pila man yung serving? 20. So mo ni mga higala no ang kining area dire. So na dire ang Putsero Caritas unahan. So nagkuan pa ning uban no. Nag-prepare pa ni sa ilahang mga stalls. O niya dire o gihapon no mga barbecue, puset. Tagpila sa ning inyong 150 sir. 150 ni at ambok sad kayo paano. Yes, Kini 300.
300. Ang barbecue, Ato barbecue is 35 pesos only. 35. Okay. Ang chicken feet, Ang chicken feet is 20 pesos. 20 pesos. Okay. Then, natay na niyan niya bami sa subo. Bami. Yes. Pila man na? It's only 300. 100 good for two. 100 good for to. Okay. Ani ang sabaw? Natay sabaw nga lamian nga puchero. Diri Oh. sa CLX Oh. is 150 ang sir. Ah, okay. O gatong manok nga Oh. Bisaya. Og dinuguan. Yes. Nawala pa dahil mo iba kasi. Wala pa kay pag ginabot ang order ng mga bakasi sir. Mo man na. Tay tuna nga tinola. Ah, okay. Salamat ha. Say nga na ning inyong stall. Si sarap sir. Ha? Sarap. Wa pa may marka si sarap. Yes. Si sarap. Si unya sarap. Ah, okay. Hi ma'am, natay sa ma'am. Ya, kumusta boss? Ang kining so far 1 week na mata diri. Okay ra daghan ang customer. Okay naman po. Okay ra. So muna atong awhagon ng mga kining viewers na to nga unta mo ari diri no. Open ta 8 hangtod sa gabi. Ano sir, mag-open diri 9 po to 12. 9 AM. Ah, okay. So alas 9 na day mo diri. Oh. Okay. Ako ba dili pa pero kami diri 9 na kami. Oh, okay. Unya nara mo payong-payong diri no. Oh, umuuwan right there. Oh, og ang init ba sa adlaw? Oh, narapunta ka. Oh. Sige. O sa may na diri kanang stage na banda? Oh, na sir. O sa man every night ang banda? Napoy Monday to Thursday. Oh. Napoy Friday to Sunday kana mga live band na sila nga mga dagko-dagko na nga mga. Okay. Sige, salamat karon walay kalingawan ron. Na. Ah. Adi ay. Mga live band siguro na. Oh. Okay, salamat sa nga nimo boss. Cesar, lagiya sa Cesar. Cesar Prison. Quizon. Amo di ay na kay Lansyaw, nilat ang baka, balbacoa, larang, manok, bisaya o grilled scallops. Nya napay pork sisig, almohada, fried chicken, ginabot og tuna panganagi na tanan. Oh, na available na. Okay. Sige, salamat po sa. Sige sir. Okay. So mo ni manghigala ang pipila no sa mga stalls diri atong Hi. Ang bangos, pila man na itong bangos? 180 sir. 180. O niya sa baka no? Yes, sir. Pochero? Yes sir. Pila man sa dato pochero? 150. 150. Okay, so na sila mga barbecue diri no. Tagpila man ni atong pork barbecue ba ni? Adara day, pila man ni? 20 sir. Kini 20. 20 gihapon. So, kuha ra gihapon no. Ura-ura ra preso dito sa pier mga higala no. So, niya naay si tawagan na pusit. Pusit no. Yes sir. Pila man atong pusit? 250. Na ka ng belly 300. 300. Okay, salamat kay ninyo ha sa nga na ni bibbarbecueta.ph. Salamat. Okay, so mao ni mga higala no ang pipila sa mga stalls nga ato makita diri. Taray kalingawan diri no. Okay, nice stage dito mga higala oh. So doon ay mga kalingawan. So nasa mga snack bar, na mga ilimnon, mga juices no, na mga shake, mga fruit shakes. So nasa mga chicken, kuani no, o mga street foods. So na mga street foods diri, barbecue. Oh, so mo ni mga higala ang makita nato diri sa food park. So sa mga wa pa makaari diri no, pwede gid mong makaari diri mga higala para magka ilaw mo sa mga pagkaon diri sa Tropical Food Park diri sa Cebu Cordoba Link Expressway, Sisalex. Salamat, mayong hapon.